Igsoon ihatag ang pinaka the best ngadto sa Ginoo. Kung moingon ka nga pinaka the best igsoon, dili kini sa mga material nga butang, dili kini sa kwarta, dili kini sa mga butang nga anaa kanimo, kun dili ang pinaka the best igsoon nga imong ihatag, imong i-offer ngadto sa Ginoo, kanang imong kinabuhi, kanang imong kaugalingon. Tod kay kung imo na nang gihatag ngadto sa Ginoo ang imong kaugalingon, imong gi-surrender, imong gi-offer ang tibuok nimo nga lawas, tibuok nimo nga kalag, ang tanan igsuon nga anaa kanimo, ma-offer gayud na nimo. Tanan nga anaa kanimo, mga butang, mga material, or bisan unsa nga anaa kanimo igsuon, imo gayud kana nga ma-offer. Kung ang imong kaugalingon imong gi-offer nga matinud-anon ngadto sa Ginoo. Mao kana ang pinaka the best igsuon nga atong i-offer ngadto sa Ginoo. Panultihon 3 bersikulo 9. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Usbon ko igsuon ang pinakamaayong nga halad ngadto sa Dios ang atong kaugalingon. Mao kanay pinaka the best nga halad nga atong ihatag ngadto sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.